Mama Ruby, ha? Ampo si Mama Ruby, ha? Yung lakaw si Mama Ruby, ha? Kaya sige na Bantayan mo si ate dito balay, ha? Bantay si Eli, ha? Prini mo si Mama Ruby, ha? Ngasip ang biyahe, ha? Love you. Love you, Dante. Mapagmahal nga maman man si Ruby, no? Love na love nga ako ni Dante. Kaya bisag, kahit saan ako, nandyan yan sa akin. Yan ang tunay na nagmamahal sa akin, yan. Diba? Isag-asa ko guys, na dyan na si... Love you, nak. Amping yung kunuha kay naraba ko ni bagyo simba ko. Ampo lang dyan. Nami dari guys, nagawat mi ni Cristil kay ahang giwat si Cristil kay mag-uw si Jang mularga kung wa diha si Jang. Oh, nagtanaw gay ko sa series sala nagsakay na mo kay ni mama dire. Milak na si Jang guys kay Liliwen. ningawan po si sang mama kay Nga na man jud ang life guys. Na jud yung mga pagsulay dili ta forever na mama. Siyempre magkatigulang na po dapat maanad po ka kay Jang guys kay di man jud ko mapunggan guys kay makahilak man jud ko basta kahilak man ka pa nga. Dunan po day ka ma tinggal ka nang bisag dugi dera ko bisag wadi ra gali ma bingawon mas ako dool pag gani ang Manila makisa sa Bohol kay ang Bohol ba kay 4 hours pa nya pila ra gud ang paglupad sa kuan good sige na uli ni mo dumagitin na lang kagi laban lang mi guys laban lang mi ayun na lang hunahunaan ng kami nga hunahuna si Tateri kay nagahawat mi buhay dari ni Tita Terry ang nakasalalay ba na gahawat mi bus guys na pag ano na may nagibilinan na sila ng mga sidaan dari igo na lang na sila magluto kay basig makahits ko na yung kuan thank you day nani jagi Sir Yuhan jagi da dia ang ani ako amo imo kay kutan ako sa bag always yun na mag-rosary dahil dyan iampo na to si Tita Terry I love you na maraga lang mga na kung Singapore na ka nagsad naman dili man ta forever na ni mama Tadi wala rin sa Terminal 1 sa Cebu. Diyan ako yung mga bagong amiga, mga guwapa from Bacolod. So, shout out ko diha sa mga taga Bacolod. Hi, Ninjo. So, mga taga Bacolod kasi nakailaan nila. Batangas. Ay, Tagalog po eh. Ikaw eh. Isayang Batangas. Hala ikaw taga Batangas. Niya, mga guwapa niya. Hi guys, shout out ko diha sa mga taga Bacolod and Abila family. So mga Abila family og Francisco. So nakasabay sila nako guys, nakasabay ko sila. So magtagalog na ako guys kay so thank you sa inyong mga kaibigan. Yeah, amping mo sa inyong pag-travel. Hi mami. Anak na ako. Ayun yung anak mo. So ang ganda, like mother. Pamangkin. So nagpatanga jud ko nila dari guys, mura kong kuan. Ito guys. Happy lang jud ko nga nakamit na pud kog mga new friends ang mga buutan. Pareha nila. Hi ma'am. So guys, manakay na mi kay 4:55 na. So alas 5 man ni media mo larga. Again, thank you. Thanks, Cebu Pacific. Good morning. Everyone welcome here to the Pacific flight where we make connections with Houston Flight 564 bound for Manila. Cebu Pacific has implemented additional precautionary measures to provide everyone peace of mind while at flight. Now, your safety and comfort is always our priority. We request all guests to pay attention to announcements from the flight deck and cabin crew. Your usual patience, full cooperation, and compliance are highly appreciated. Please do not hesitate to call in the attention.
Ja guys, sabot na mi. Ja sakay na pud mi dari og shuttle bus padung datos gawas sa Terminal 3. So sakay mi dari sa shuttle bus sa Cebu Pacific. Ja guys, basta din ako makabidyo niya guys kay delikado na sa Manila, mahablot niya ang cellphone, di mo wad anak ko cellphone. Ja guys, na ko'y nakasabay nga taga Cebu, hay di ko na isang nakasabay, salamat kaadto. Ja mo di card guys sa MRT. So wala sa jiggle na ni siya jiggle. Ja guys, Ayala na ni siya guys. Ang sunod ni nga stasyon is Guadalupe. So munaog na ni hang kauban guys. Medyo gali guys kaya na ko'y nakauban nga taga Cebu. Kaya nabaguhan ko gardari guys. Murang natuo ko Cebu pa, so nagbisaya ko. Tagalog naman day dari. Ja guys, munaog na ni hang kauban. Medyo gali kaya nakauban ko mga taga Cebu lagi ja. Amping sa imong biyahe. Kay mo kuan siya guys, mo ato na siya og Dubai apply. So guys, nakanaog na ko dari sa Boni Station. So munaog ko dos ubos guys kay mangita kog sakyanan nga padung ilaka kuyan las diri. Okay guys, salamat kadto sa Ginoo nga sipra ka jud akong biyahe pero nabungo jud ko guys kay grabing ka kuan ka ng Gabon ja murag di makilang plano ka ng gana-ana ba kay murag ka ng line ang panahon dari pag-abot nas Manila dapit. Pero pagikan dito sa Cebu guys, murag okay pa man kay init man kadto ja pagka hapit na mi maabot dari sa Manila murag ka ng naglain na ang panahon. Ja guys, salamat kadto sa yung pag-ampo nga si pragahang pag-travel ja. Si pragahang kanang pamasahe. So gahong 1,500 guys. Nakaabot pa jud ko Manila. Napa jud ko nabilin nga 900. So ang pragahang gibayran guys sa bus gikan sa Oslo is 290. Ja pag-abot na ho dito sa South Terminal dito sa Cebu 300 ang nabayaran pa doon sa Mactan Airport. So maro to yung nagaston ja. Plus pag naog na diri sa Terminal 3 pado ni sakay kog jeep. So nilakaw ra ko dito sa kuan guys, nilakaw ra ko, nagbaklay ra ko ja. Ni sakay ko kanang jeep nga kuan kanang pa LRT. So dito ko LRT, MRT. So ni sakay kog jeep guys pa MRT ja. Ang MRT kay 20 raman, so daw kadto kog nasib murag ang jeep 15 ja, ang MRT 20. So ja 35 ra. So daw kadto masib guys kaysa mag-taxi. So ang marig Manila guys kanang di kay bawo magpa sikot-sikot ug unsa guys na mag-taxi manang mahal kadto ang gasto. Ja pag-abot po na dari guys sa Boni nanaog ko ning tawid ko Pikas. Dito na po kunin sakay og jeep pa dari sa City Hall Mandaluyong. Ja ang bayad sa City Hall Mandaluyong G's raman ja. Nangutan ako sa tricycle driver o padung dari 50. So nag-jeep na lang ako guys. Jagi apas ko dito ni ate katong tagida dali sa bahay. Salamat kaso nimo ti ara dyan diyang kabuutan ja. Pag timing po guys pag-abot na dari nanawag bus nanay naka-istorya sila og si tatay. So, salamat kaso sa inyong pag-ampon ja guys. Padung na po sila stiri karon kay tuwa lagi sila sa kanang heart center kay naapod sila igingad to nga pwede ma-diuwan madula man tag makakuan sila guys makadeu ja ug di din sila makakuan da guys sa hangitudlo nila kanang mupila jud mi ugma ug sadyo sa UPD
Diya guys, see you next vlog. Diya, salamat sa inyong pag-ampo nga si Pradjal Travel Dari. Diya, salamat po sa mga basir nga kanang ngarong nangari-ngari ko na kadagdag ra ko og kanang gasto. So adyo ko magdagdag og gasto guys kay bawo ko mo tipid, kay bawo pud ko mo walo pasikot-sikot dari sa Manila og unsay kanang di ka magastos og sakay-sakay. Diya, kay mo trabaho na po si Limwil ko no, kay pasalamat si Limwil nga niabot ko kay makatrabaho na ko po si Diya. Kay medyo na lamang po na katabang po si Limwil nga makatrabaho. Diya, kay ako guys wa mo ko trabaho. So ako na lang may ningitag pamaagi na nakangari ko. Diya, salamat ka dyan yung tanan. See you next vlog. So mga to ang vlog karong adlaw nakaabot ako Cebu. Salamat sa Ginoo. Love you all. Diya guys, diyan ako dari sige sa kanas tiri diyan nang uli na sila diya mo rin kusuglig Wandaris kanang Mandaluyong. Diya das tiri guys kanang mura man ni diya kanang nagwapa na uli karon day. Nagwapa sa diya mura Buti gamay no. puti na siya. Niwang Puti na. naman. Dagang mata ka nila man lagi. Huwag gasto. Gamay. Sige ba sa kong katuwan eh. Diya guys, si Jaray mo kuan sa lang lakaw karon guys. Diya ugma na pud mi lakaw at nilang ninjo gun saya among lakaw pud ugma. So manadyo pud mi ugma lakaw kaming tulo. Kay kami man jud kuno tulo kay kami ra man jud tulo magbuadto. Kasi Limwil mo balik naman sa trabaho sa. Okay. Kaya kwarta pod lagi. Nagpasalamat din si Limoy nga niabot ko kay wala makatrabaho li kuno si Diya. So guys, mo to ang vlog karon adlaw, nakaabot ako dari salamat sa sa Ginoo, nakaabot ko dari minasteri. Diya murag happy na stiri na nakakita na yung tawa na. See you next vlog guys. I love you. Amping tanan. Salamat ninyong tanan sa inyong pag-ampo nga si Pradjal Travel Dari. Bye.